Sigar buhon nga gipahibalo ni Provincial Health Office Nutrition Division Head Ms. Maritis Gomez nga pinakaubos ang lalawigan sa Misamis Oriental sa upat ka indicator sa malnutrition nga mao ang underweight, stunting, wasting og overweight o obesity. Base sa 2019 Operation Timbang Plus kon OPT Plus result nga gipagawas gikan sa National Nutrition Council Region 10, ang probinsya sa Misamis Oriental sa liderato ni Governor Bambi Imano ang adunay pinakaubos sa prevalence of stunting kumpara sa lima ka probinsya. Nagtugma pag-ayo ang tema karong tuiga nga Batang Pinoy Sana Tol, Iwas Stunting Sama All, Iwas All Din sa COVID-19, kundiin ang selebrasyon nakapokus sa katas-on sa bata sa ilang unang 1,000 kaadlaw. Gumikan niini nahimo ang lalawigan nga finalist sa Quality Nutrition Program Initiative tungod sa pinakaubos nga prevalence of stunting sa mga nag-edad og 0 to 59 months. Bisan pa man sa nagpadayong hulga nga hatod sa coronavirus disease kon COVID-19, positibo gihapon ang buhatan sa pagpanguna ni Ms. Gomez nga makabot sa probinsya ang maong pasidungog tungod sa tabang sa mga barangay nutrition scholars. Ako si Lambo Jane Habinyar, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.